Mga igsuon, maayong adlaw kanatong tanan. Adto na tay na-encounter na usa ka pangutana didto sa Alicia, Bohol sa Saint Joaquin and Anne Parish. Diin ang atong tema mahitungod man sa bunyag. Unya atong nalakbitan kining mahitungod sa infant baptism. Diin nganong ang mga bata bunyagan. Atong gikuha ang typology niini sa Old Testament. Kay sa Old Testament, ang paagi aron ang katawhan o ang mga tao may sakop sa katawhan sa Dios kinahanglang tulion sumala sa Genesis 17 10 ngadto sa 14. Unya mo ni ang gihisgutan po ni San Pablo diya sa Colosas 2:11 na ang tuli kaniadto mao ang bunyag karon, meaning dili na tuli, dili na physical, no? Kung dili tuli na sa kasing-kasing matud pa. Ug mao ni ang bunyag. Now, naay pangutana sa usa ka participant didto. Pangutana siya, so Brad, kung ang tuli aron pagpasakop sa katawhan sa Dios, unsaon man pagpasakop sa mga babay nga dili man matuli ang mga bae do natay mga term ba nga aryosa, no, tuli na ko na, pero kung atong tanawon perspective, circumcision yun, meaning pagtuli physical diha sa usa ka babay. So unsa man pag pasakop sa mga babay sa katilingban nga Hudiyo kaniadto, no? So again, mao ni ang tulo ka paagi aron mahimo silang sakop sa katawhan sa Dios. Una, ang ilahang pagkatao mismo, meaning gianak sila nga Israelita. Ang ilang mga ginikanan may nakapahimo nila nga Hudiyo. So bisan pa og wala sila tuli tungod kay babay sila, ang ilang ginikanan Israelita man, automatic sakop sila sa katilingban nga Israelita. Ikaduha, pinaagi sa kaminyoon. Meaning, kung usa ka babay, maminyo siya og usa ka Israelita, yang ba na Israelita, mahimo siyang sakop sa katilingban. Ikatulo, pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagsunod sa balaod ni Moises. Mo nang naay giingon diya sa kasulatan nga kay dili man kamo Hudiyo. So mo ni ang giingon sa Roma 2:14 nga nagingon, ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod. Apan kun sa kinaugalingon nilang pagpaningkamot magbuhat sila sa gisugo sa balaod, kana nahimong balaod alang kanila bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod na sulat diha sa ilang kasing-kasing. So tin-aw kayo mga igsuon, ang mga babae day kaniadto mahimong sakop sa katilingban sa Israelita bisan wala tuli pinaagi ning tulo gyud sa to. Una, pagkatao, meaning ilang ginikanan Israelita. Ikaduha, pinaagi sa kaminyoon. Ikatulo, pinaagi sa pagtuman sa balaod, no? So ang ikaduha, ang mga babae pod bisan dili sila tinuli, apan ang atong simbahan diya sa Catechism of the Catholic Church 369 nagtan-aw na ang tanang tao equal kita og dignidad, no? Managsama kita og dignidad mga igsoon. So mo na to ang simple kayo nga tubag yan nga maong pangutana, no? So God bless mga igsoon.